what's up mga sir? Today, kuyugi ko ninyo kay magsuroy-suroy ta, mag-adventure ta di aning dapita. Kabalo ba mo nga dugay ako gusto mo suroy di aning dapita. Apan nagduha-duha ko kay basin, lisod kayo ang dalan, ug layo kayo sa tanan. Apan karon, naa na yun ta di aning dapita ba? Kay kung dili na to sulayan, dili na to ma-experience nga duol raman di ay, ug dili man lisod ang dalan, di ba? So karon nagtan-aw mo sa akong vlog, so i-share na pod na ako sa inyo kung unsa ang akong experience di ani. Kay sa una bitaw kay gatuo yung kung layo kay ding dapita og lisod kay ang dalan di ani. Apan sa pag-anhi namo nindot man day kang dalan simentado gikan sa National Highway sa Barinaot padlong di ani sa Dujungan. Dili pod kay siya tungason mao goods kaayo sa inyohang mga sakyanan. Pansultian tamudaan nga inyong sakyanan kutob ra po dito sa ubos sa may kalsada. Tapos syempre magsakripisyo po tagbaklay di aning dapita kay ana pan sila no pain no gain. Anyway, siguro mga 10 to 15 minutes maabot na ta sa Dujungan Falls. Depende lang na sa inyo kung unsa kapaspas ang inyong mga tsinelas. Apan para sa kuha nindot kay magbaktas-baktas di aning dapita. Kay feeling na ako murag nakaikyas bitaw ta sa kadaghan sakyanan sa kalsada nya kung kumpiyansa kay ta dili ta magamping ang maipit jud ta oy. Ang nakanindot po di ani kay bugnaw kay ang hangin, presko kayo, refreshing kayo sa pamati bitaw. Mao kung nature lover mo, aw, maganahan jud mo di aning binaktas ba. Di aning dapita duha ka bukdalan so duhan dalan diyan no. Bro di ani ta. Bitaw oy gasunod da bitaw ko aning mga bata di ani kay sila man tong tour guide kay taga di ani magud ni sila. Kay kung wala ni sila basin mga wala ta masag ta tapos dugay siguro kita maabot ba. Ug basin sa lain ta mapadulong ba imbis sa iya sa ilang silingan nanon ka na padulong ba. Na unsaon na lang na inyong gugmang gabuto-buto ba. Bitaw nga sir, speaking of gugma, kung kamo yung duha para sa usat-usa, wala yung makababag di ana bisag unsa pa na kadako ang baha. Anyway, balik ta dani sa mga bata na atong tour guide kay dako kay gidis lang tabang dako kay pasalamat nga ni uban ni Samua kay mga sweeto naman gud mga bata diani tan-awa gud now oh. Di ani pa lang dapita maglami na mo langoy-langoy ba kay tin-aw kay tubig ug bugnaw payud kayo ba. Bugnaw sa tubig ko eh. Nalingaw ra pod biya kog binaktas diani kay grabe nindot kayo ang lugar. Amazing kayo ang view diani mga sir. Ana ang mga bata nakakita daw slag unggoy diani. Dapit mo kakita unggoy. Dito ba sa unahan? Ako pod kita pod ko duha ka buk unggoy. Nakita ko. Duha ka buk unggoy. Awag gani. Nadiani yung nakita na ko. Unggoy. Turo? Awag gani. Sabi po. Tabi po. Wala gani unggoy, hindi ka rin unggoy, diba? Tanawag kayo din gay, nay unggoy. Awag kayo. Oh, tawa nay unggoy. Niko dai sa din gani. Asa na nay unggoy oh. Oh. Anyway mga sir, ingani ang dalan diani no dili man siya nga nakalisod. Agion. Nay mga bato ginagmay. Nay mga ligyas ginagmay pero amping lang jud mo kanunay. Hubog na ako din eh. Ginag kaning dapita. So, dool na ta. Hapit na ta diyan eh. Oh. So.
kuya. Hapit na jud ta. Mao na to dito. Waterfalls na to. Kita na jud na to. Okay. Ay. Sapot na jud. Ano na? Amazing kayo. Hindot kayo. Oh, waterfalls na to. Mhm. Dool na yun ang mga sir. Hapit na ito sa baba sa waterfalls oh. Ay, grabe ka nice. OMG, grabe ka nindot diyan eh. Sumauna ni atong Dudjungan Falls mga sir. Grabe ka nindot no. Unsa yung masulti mga sir? Ana sila maghalad na tag sinsilyo diyan before ta maligo. Maligo amin siya yung falls niyo Tabi. Ada akong tour guide nga duol na daw kayo ang akong paglabay. Maunihalad ko pag-usab kay mutuo man tagdili apan ang importante atong girespeto ang ilang gituuhan kay di man tatagad di ani. Goods na siguro to ato nang sugdan ang atong kalingawan. Grabe, dili jud halata mga sir na nag-enjoy jud ko diani. Worth it kayo ang akong pagsuroy-suroy diani sa Dudjungan Falls. Nalingaw og na-amaze jud ko pag-ayo sa view diani sa ato ang waterfalls. So kung wala pa mo nakasuroy diani mga sir, nako, worth it yung suroyan ang atong Dudjungan Falls. Anyway, diani lang takutob mga sir. Og daghang kayong salamat sa pagtanaw sa atong vlog and don't forget to like, share and follow. And kita-kits po tayo sa ating next video. God bless. Bye-bye.